Kapag diyan manong. Oy, mahapon! Sama na! Oy, dong! Sulod! Sa may ato! Lingkod rin, lingkod! Mga anta! Sige manong. Oh, lingkod, lingkod! Lingkod ya! Oh, usa man tayo ato! Mga anta! Mga anta, mga anta! Sige manong. Sa may ato! May balo ko manong na ikaw ko na yun nanambal may tulungan mo nagmagdiri may tumusubot mo problema manong. Kay ka na mga panagna o ka na pagsulbat problema ako dyan ang abilidad. Mawad dyan ang munang nailak ko aning barangaya. Taga-asa man day kang barangaya. At taga-Pikas Barrio lang ko manong. Sa Pikas Barrio ka, nakadungog ka sa akong ngalan. Oo manong. Sa may ato dahil problema nga naamang kadiri ron. Bayan naging yung kapuan ng babae manong. Oh, buwang kay babae. Oo manong. Bitin sa, kaya ako ikondre, pang tuwang oh. Wala pa man ka nabuang, kayo. Mama. Kayo. Ay, katawa! Oo manong. Wala pa ka nabuang, kalipay. Nya, ang sama, problema na. Hindi lang yung bayan ni mga bayan manong. Kani bayana? Oo, Ay, kagwapa po, ani bayana. Muro ba si Ivana? Mo gina manong. Ivana Alawi. Nagsunod po kang Ivana Alawi di ay. Oo. Unya, unsa may problema ni mo ani bayana? Nalibog ko manong. Kimudul ko niyang palayo sa sinaw manong. Nalibog ko niya na. Kung moduol ka niya, Palayo. mo palayo siya, ni mo. Naibog jud ka ani bayana. Nalibog ko niya. Maningok ka niya. Amang sobra mas palayo. Unya, ini paduol ni mo, Palayo siya. mo palayo. Oh. So, imong pangutana ron kung unsa hinungdan. Umo din na manong. Unsa hinungdan nga palayo siya nimo. Oh. Ay kasayon, Ginoo ko daw. Yara ha, ako mga gamit dire. Di ako salamin. Ha? Para makaibalod yung kung sa hinungdan, nga nung palayo sa nimo, nigduoli mo, inig, ang ako salamin, tanaw lang. Ako masulba din mo problema. Oh. Ano ka? Ganun tingin mo manong. Imong problema na kay balo na ka. Wala pa manong. Pagtanaw ni mo salamin, imong kaugalingon na hadlok gani ka usa na kas Ivana Alawi. Gago. Nang unsa man pug ka Mo ba? Dili man pug ka makasabot ana ang imong problema. No. No, nakuyawan gani ka. Kuyawan gani ka si Ivana Alawi pa ka. Puro man din problema kagamay ra ana. Oh, wala na kay lain problema. Nga pa manong. Unsa naman pula problema na? Bayag pa nga. Bayan niya sa kuwan manong. Unsa man na? Sinong atong simbahan ba? Tika nga itong simbahan. Mayo, kay tigsimba ka. Nag-ampo lagi ko ni Lord nga. Ako niya padagong luto. Gampo ka? Oo manong. Kung padagong kagluto? Oo. Unya, wa ka kadaog. Wa pa, hapit ka ron. Unya, kapila na po kagabalik-balik og gampo dito. Hindi na mayap manong. Kidag ka na. Kadagha na. Ito ka simbahan. Unsa po santo sa imong buha? Si Ginoong si Kristo, Jesus Christ. Jesus God, katong gadupa. Ang ganda pa nga. Gadupa sa cross. Mm-mm. Unsa po kapag ampo? Sige, imagine na ako si Kristo. Dayon, unsa mo kapag ampo? Sige. No. Kanina ko karon. Ibalik sa mong panimalay. Ugumangyo nga. Nawatunta. Kada ko ng taon ko mo sa luto. Sa katulad ng panahon ng nanyo inuan. Nakataya na ba ka? Wa pa. Ayate, mampo. Gago! Unsa ang mampo di mo pagkadaog, gawa mo kay taya-taya. Sikag ampos ginawa po kakataya. May pinangayop kaniyag ticket. Mobile na no? May pinangayop kaniyag ticket. Aron ka makadaog. Unsa ang pagkadaog nimo kasi kagampo-ampo apo kay ticket. Oh. Muna siya. Sayo na kaya ng imuhang problema, Ginoo ko do mura din imong problema. Nya. Unsa may imong kasulti? Nasulbad imong problema. Sulbad na manong. Nya, pasalamat po. Salamat kayo manong nga. Nagtatabang sa problema. Mayo. So, problema nimo, babayi, na, Oh. na paningkamot, kay haron,
salamin gani, mahadlok mo gani kasi imong kugulingon, yung ato kang iba na alawi di mo lagan guna. Oh, nya karon ka mo daog luto pod. Kaya mura na siya. Nga, manong. Hindi ko maglugay. O time sa. Mulakaw na ka, maura to, nasolbad imong problema. Ang salam mo din naman, manong. Ang bayad. Nga, nagiging manong. Hindi ko kabalong sa lang kusulbad ron. Unsa man po na problema na bayad kay di ari makadre na may bayad. Hindi kayo kabayad pa rin mo, manong. Wala kay kabayad di ari ka di kay kabayad. Wala ko, manong. Problema po na nimo na. Hindi ko na. Ay Ginoo ko. Ato gyapon ang solbaron. Mo ba, manong? Ganahan ka ba kay balong sa solbarara? Manong. Kung saan manong. O di ako 5 pesos. 5 pesos ni. Hapit sa Changi. Changi, manong. Changi, hapit Changi. Tan-aw dito og pisi na ay tag 3 ra diha og tag 4 pesos nga metros. Palit og pisi dito is ka metros igo na. Dahil pangitag kahoy dito sa inyong balay duol. Nga nang igo og gitas on mas taas pa nimo. Ibaat ng tumoy sa kanang lig-on nga sanga. Ha? Kanang lig-on gyud nga sanga, ibaat dahil ang pikas tumoy ibaat imo ang liog. Dayong lukso. Sulbad imong problema ana. Tinuod ka ba? Lakaw na kay kasabot ka na ko ikaw pansit dire. Kapaling paita. Ginoo ko na pay ari dire walay mga kwarta. Kita po'y musulbad. Nya ati talaya na ko tumpuan. STL.